latest weather update karong adlong Biyernes, March 19, 2021. Sa karon wala tayo gina-monitor na low pressure area o uban pang weather disturbances gawas usulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang easterlies o ang init na hangin gikan sa Pasipiko mao ay nag-apekto karon sa tibuok nasod. Ug para sa atong forecast sulod sa 24 oras, ang tibuok Visayas, Occidental Mindoro, ug ang Palawan, lagip na ang Calayan Islands, masinati og generally fair weather o maayong tempo sa panahon. Aduna lang gihapoy mga kaygayunan sa mga patak-patak na ulan, pagpanugdog ug kilat tungod niining easterlies. O para sa atong maximum heat index forecast, ang tibuok Visayas, Occidental Mindoro ug Palawan, lagip na ang Calayan Islands, maksinati og heat index or init factor na 37 ngadto sa 40 degrees Celsius. Ug mao ni atong latest weather update karong adlaw. Para sa dugang impormasyon, bisitahan lang atong official website. Gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST kini si Mark Gales. Daghang salamat.